Formal nang giabrihan ang usa ka bagong general merchandise na tindahan nga nahimutang sa sentro Baguio proper. Kini human gihatagan sa DSWD og 450,000 pesos ang Ascenso Baguio SLP Association isip kapital pang negosyo. Mokabat sa 30 ang miyembro sa maong asosasyon nga ginangkuban sa mga kababaihan nga nagikan sa nagkalain-laing background. Ang nadawat sa Baguio proper, Ascenso Baguio SLPA Association is 450,000. Kani nga programa ginatan-aw sa SLP DSWD kung kinsa tong nanginahanglan pures among the poor sama niining sa Baguio proper na sila na-identified nga general merchandise kay tungod ang kaning general merchandise nakatabang mismo sa ilahang matag-usang panimalay. Ang kanina mga program beneficiaries nato giusa tanan sa women's, sa 4Ps, PWD, o mga IPs. So nag-compose sila 30 participants. Para kay Baguio proper Barangay Captain Joselito Cajes, nalipay daw kini nga naay napili gikan sa ilang barangay nga maapil sa maong programa. Dako na akong pasalamat kay naipili no ang akong barangay nga mahatagan og mahimong benepisyaryo sa maong mga programa. Para sa mga benepisyaryo, dakong tabang daw kining programa para sa ilang tagsa-tagsa kapamilya. Karon ang trabaho na sa kay katabang ana sa amuhang silingan diha ako nagatrabaho. Join ko ani na programa kay nindot kayo ani nga negosyo dakong tabang sa amuhang barangay sa ako ang pamilya. Mihatag sab og pagtimbaya ang pipila ka personalidad nga mitambong sa maong launching program. Congratulations sa atong mga kababainhan diri sa Baguio proper sa ilahang grant na nadawat sa Ascenso sa ilahang negosyo na gihatag sa gobyerno. Gustong ipabot sa atong halangdong Congressman Isidro Ngab o Councilor Alberto Ngab ang pag-congratulate tungod kay aduna na sila'y gitawag nga kaning negosyo no para sa ilahang association pangkabuhayan uban sa panghinaot no sa ato ang halangdong Congressman o Councilor Alberto ang pag-amping aning nga negosyo tungod kay muni ang makahatag og maayong kalambuan para sa ilahang lugar no ug sa ilahang association. So makahatag ni siya og maayong kaugmaon para sa mga kabataan no ilabi na kay adlaw na sila income. So pag-abot sa panahon na sila'y kaning income nga ilang mabahin-bahin ug makatabang ni pagpaeskwela sa ilang mga kabataan ug unsa pang uban nga gusto nilang magamit para malambo lang ilang panginabuhian din sa Barangay Baguio. Aduna sa igamay nga hangyo si Kapitan Cajes alang sa mga benepisyaryo nga nagikan sa ilang barangay. Bisan pa man tuod og dako kayo pud no nga kalipay na ngamba gyapon ko kay naay mga programa manggod nga dili na masustentuhan tungod sa mga kababayenan nga mawad-adugan na sumotong amo ang ginaengganyo ang ato ang grupo sa mga kababayenan sa ilahang commitment. So before na mo natukod og nasugdan ning maong proyekto kining maong tindahan nga mao'y nahimo nga programa sa kapital nga gihatag sa gobyerno, ang commitment nga among gihatag sa ang commitment nga ihatag unya nila dili lang maglimit karon lang ug magpadayon kini hantod sa hantod kay kining maong negosyo dako ang gihatag nga tabang sa gobyerno ug kailangan pud nato ni nga mapaabot pud ngadto sa uban pa nga ginikanan nga mga nanginahanglan para sa ato ang kaugmaon sa atong barangay.